Hindi siya kumawa, may bawas katawhan hanggang pagkaon nila, uy. Kalamiras na daw. Ayun. Di ba po bumawa ko, no? Shout out. Mas uwaw na nagpakita silang bila. Hi guys, good morning. So karon day guys, mga pita. Panagsaminom po ko rin kape. Habang simpo nila, recharge ko. Charge sa wifi. Ang gini. Hala. Jadi pa nung kung kami sa unang hindi na makabulis Manila. Ang sa tumbay kami na pumuli pa yung nangang na nambuk Portugado. Ang sa tagi pa yung kami nangang. Dami sa pa yung nambuk nga rin po ko. Unay. Ha? Tagdi naman ko nambuk. Dinabi tapos na tayo nagitaglain. Kaya ako kung simbok kung masay na kayo nalain na. Matiyo. Ano man dahil ba ito? Dahil dati dahil na. Buntag na mag-squatting ka na eh. Nagkabalo na siya. Nagkabalo. Kasi ba kung kapakul kadlaw, di ba kung kapakul lagi kaya di sakit. Lagi, kaya yung mga arthritis guru. Kaya di sa nilig Ayan na ako yung trapuyan din na may basa sila. O ano ba to? Trapuma. Masa? Oo. Sama mo ito yung buka. Ang bukay. Nafas pa pala yung mga rin, ma. A few moments later. Luto tag sudan pamahaw. Pipino. Ang panudugunog ka ng palidya. Ang bindan siya green, karong na green. Ada tu bang kucang, awak mana dah? Kau ni lesu. Pipino. Tumagil. Dapat nagagin ko tayo. Na, mahirap ko nila. Kasuhay ni mukha ang Batalyana gani. Kuha ang liso.
Ako na rin naglingkod. Hours later. Maglaway ko guys, kaya tingin panood to na pod. Ang sa nilis. Now din ay madadalis mga pobre, nilaw oy. Kayo bantay ng palit og garning baka. Maglaway na naman ta. Di ba ito na pinipili tama? Vlog na ka. Malapi ma. Luwat-dawat ta daring dapita, nga pobre ra jud ta. Kay lisod magpakadato, ug di jud ta dato. Nisas ko pa rin mo nga rin ma. Halos ah. Dali ayan na, harusan na ang gamungay. Aghagang okra guys, di na nga putlon. Kay magdangog. Hindi ko ma. Ay di ko. Hindi ko marus ma. Wala di ko marus, hindi ka matabang. Harus diya. Marus ko ma. Nami ko basa da ko da, dang klorami. Di sa mo na palit, Lor. Hindi po ka dyan naghanan. Makamaw na ko kaso sa kamunggay ma. Mau niya to, kalamis ko basa. Duwang Nagaway, tas kaya batag siya testir ma.
Paman. Mung sana din mo pupasa mo. Lawod dyan kaan ha. Mm. Kaanda ni kay pobre na ka. Ma. Wala pa yun mo. Mga nang nasakit mas kapag-abdil mo. Masakit po. Hindi abdan sa sakit. Masakit man din yung tao. Kaya di ba ta robot? Ito ma? Masakit din yung tao. Pag ako mali, Age. labas ako ha. Kay tutasan ko. Alas, madisa. Malap yun ma. Di na panitan floor? Ayaw kay nas palit ag. Ado. Wag kinapog ko. Nas panit ang ado. Kaan na yan ha? Uy, ginukuha yan na. Kasi sus, tabangan. 24 pa mga maghawan. Dali. Dali butas sa tanga. Di naman tayo, padado naman tayo. Padadyo naman na yung dibate. Dali eh, mapaspas rin ka katulad dyan. Sige na. Mapila ni kabuki. Ha? Wala, pinagalaw na. Dagdahan ma. Minsan yung tao na dahil. Kayo pa. Magkapoy na ka ma. Na, mura, ito ba magaling karahon? Mado naman itambag ni mo ang trabaho. Ikaw mo. Kuan. Sa mga Tagalog, agkubasan nila yung panitan. Ano ka ha? Man, sa lilis nag-uhaw ma. Thirsty. Kasi ma. Luhaw di ka? Pa ma. Hindi ay. Ma, dungan mis kaya o birthday ma. Ay. Nay. Ikaw rin halos na kamunggay. Na, mura. Nang rinoo ka. Dali na, tabang. Ako naman po'y magluto rin kay Nagkita Mas from Limuel. Balik na patas sa itong pag-luto. Ang rin mo, tabi upa. Cute. Mas Limuel, kadiop ko. Mas Limuel. Cute, ikaw na tiri. Mga talaga mga kamahawos dahil. Malit na makalawin ko sa ito. Mama Awa, kasama. awa. Uy, magkinbang na ba? Ma. Madali di ha kayo ng pagkatrabaho, pagkakapang laba. Pwede ko na ng okra o kuon. Pwede ka dani. Maglaway sa kuna. Asa Dahil ko na ng Asa kang yanan. Kay, amo mong buti nga green, nagamo ah. Hindi ka ramay di. Ma, baby pa ko sa una ma. Sa una lagi to, baby. Masaba ka sa ako ma. Sabakan naman sabakan man. pabalitan ng imo sa ka-avocado. Magwapa sa tester ma. Siyempre. Gwapa, ganit ka. Ma, nag... Ito ko kaharap. Tumangil, rama ka. Magkaktir eh, kanang day. Nana po rin manamay, kay giblag agahang pagharo sa kamunggay. Bisid ng food. Dito mo vlog sa kamaturan. Ma, baby pa ko Hindi sa siya kumawaw, may bawas katawhan nga gang pagkaon nila, uy. Kalamiras na daw. Ayun talaga. Di ba po bumawaw ko, no? Shout out. Masubaw na nagpakita silang bila. Di ba bumawaw nga yung i-vlog ng yung kakubarihon. Daray. Isa na rin torta. Bao. Ay, siguro. Kit ka na sa gamay. Maging mo kami sila giring ha. Halimit sa kalungan. Hindi nila kami pinagpinitan. Sila ka awat ko dito. Di ba po bumawaw? Yung gadid. Undangan na ang inyo. Yung gadid. Adan mo pala big-vlog. Undangan na ang inyo. Kaon mo. Uwaw na ngawat. Mas uwaw, dudukuhan. Yung video-video kahilayan. Di man, uwaw kay kamaturan man yung kubritid. Agawa to ng astang dato. Sige ang puso dato.
Natog mga kuhan, anak. Na lubong na ito utang. Bahalag ka mong gay, pero may basta may baon sa utang. Total, ang pagmimangawat, yung maawaw mo. At naman, i-give up na natin limupon. Uy, Lo. At naman, i-give up na natin limupon. Paano mo tatay? At naman, ayawan. diha, mas gabaan mo, ilawin. Buka. Ang dilang, base sila itong bas. Tuo makadana. Habay nabot sa, at sabi connection sa limukon sa nagkasakit. Superstitious Dili belief. man tanan ay mga gipangagian nga challenges. Di na ingag kahit tingad sa limukon. Habay nabot sa Kung limukon. mo kulinog na bird flu. Attack din ka. Mo na ilang tinuhan, di ako din kumutugan na. Kaya pasakitan balay po do man. Ipangga man na, waman nagi maltrato na mo. Pero ang freedom mo gud sa langgam. Tapos kagawayan no ilang kalipay. Malagay dyan kay kinubtanan mo siya sumong tatay. Nga may dagang nagbuhig nga na. Aram. Hindi naman kami. Ita, dahil mo na nang imo. Hindi na kayo mag-blowy na ta. Basta nang imo. Kasi di na ka mamaglayangan ni kay okay naman na. Adyan na na utong ha. Kay okay na naman kakantay nga ni. Tinatro ko na. Adyan na kayo utong ni mo maabtan tagugma. Agay dyan gusto may tabo floor, mga ingani tanan. Tago sa nakabo. Kita ka daw ah. Huwag mo ang taday. Umanta pa rin. Pero pag nanay nga na kay naanatas panahon sa krisis. O, tada, kumana. Eh, maglaway na ta. A few moments later. Mga anta guys, nawaheday ko. Kay late naman ko lang kagpamahaw.